Unsa man akong buhaton eh. Saan ba ko atong kolektor da? Nga karon ko ni balikon? Likay-likay rin. Kung nangita ko pamaagi ba? Saan ko pagpaatik? Kanili sa ko kabayad? Oh my God. Ahat mo gini. Uy. Nilagi sige tag pangutang ning asa ba? Naghana ko meaning anang asa. Uy. Asa ko ibayan. Asa ko mutago. Asa ko... Sabi ko sa? Huh? Asa ko mo kumpayo? Oh my God! Ginoo ka na ko. Ay, iri. Sangla siguro ko ni. Uy. Basig, madala itong istorya itong kolektor ba na kiri lang sa akong i-data sa akong utang. Utang, oy. Pilari, ko'y balintaan ni ba? Ay! Kiri! Bike sa akong pag-umangkon. Oh my Hindi na si God. Donnie, oy. Ang tumutan na. Paano ba ka ito si Bubay? Usap-usap. Gamay na ito yung balik ka po doon. Asan? Tuy, ika. Di ko sa ito kay balugod. Ako man si Kito Siglawas. Gunya, gamay ka ining balik ka. Isang laan ni, uy, may lagtag subawang tong kulitong. Uy, dito ko ari diri ba? Kadumdum ra ba dyan sa kumbalay ba yan? Di ahak na. Di lagi ko kalit kayan eh. Kaya gisaara na gito na ko nga. Karon dayon dyan kong bayad. Oh my God. Tago ani nga. Eh, kakato pag tago eh. Kita ni utangan ta eh. Sakto. Lala, uy dito kong panty. Huh? Masig ko'y panty yung asawa. Dito kong panty kay. Kanil to. Pagka sa turong giutang. Nya, pwede lang to isang lang. Mahal kayo to. Mailad siya ato. Kay ukay, rabi ato kauban to sa suit. Kasi ang sagot ato kung may panty ang asawa. Ay, kato na lang yung brief sa akong bana. Huh? Nang ito'y last na kong option. Ay, sakto! Ako itong pangtaon. Kay, kuan dito sa bana. May nga to. Pasig kato, pwede na to isang lang. Ay, ako na sa drone. Ako pangtaon kay. Namurasa mo ito dito. Pamutang kay panty o brief. Ay, pwede kay unan man ito. Pwede kay mga... Oh my God. Kini, pure nga brief sa kumpana. Akala kong panty. Kini, sus. Chanil dyan kayo ni, oh. Chanil nga langkat. Oh my God. Ano kong panty? Paano ako masuot? Ay, masuot. Hindi ko ni kapag-brief sa kumpana. Tapos sa magbulog. Ano yung sa kumpana? Brief. Pwede na siguro ni. Kini, akong andamon. Tugis na ni, oh. Ano itong kolektor? Dan ako, masulban na gini akong bayad sa utang. Kamu, panty o brief. Kamu ang akong manluluwas. Tutukan ko na. Kaya sa itong kadagan itong J pa ay. Ito ning watay motor ay. Uy. Baklag na yatag sa amo ay. Bag ni. Uy, soda ni. Lamor. Ngomlig mga Dragon Ball ang soda ni. Ang suot ani oy. Ningong tagbayot sa karsada ani kanon nabuntagan ba nga napuno sa sipon. Masinaan siguro ron nga. Konti ni saan ba to siya gahapon ba nga. Karon kunya padtuon. Paita po ni kong amo. Kunikta kun tay naron pitin inita oh. Pistot. Napay bag piting mauta. Yung pagburikat nga nabuntag. Ano sir? Ari na ako sa likuranan. Ano? Kumpana, oh. Panty sa tao. Ay, bulog pa kita. Lagaw ang lubak. Ay, sir. Ma'am. Ay, magbutag. Ay, may ngobto. Buntag deron kay. Libutag smile ko na to. Lagi. Kanang atong gisaan di mo gapon. Isa mo to? Kanang okay na to? Awo, okay na to, sir. Nangulikta ko ron kay ani kong amo pating sa baa oy. Lagi, Ngelo oy. ko kong ulo. Ya, udata lang ko. Sino data? Utang pa. Data ka ba kay mong utang 4 milyon ya mo data ka? Sa puya ore Oh pati my layuan God. ninyo ha. Kata sa ko, sir.
Datag ka, okay, pa, tagaan ka chance. Para di ko masiro ining ato dito, budatam ka kanang imong utang 4 milyon. Dako naman kay kag utang, isigan mo utang nga wa kay. Oh, gatulong. Sa dakuan lang tubuan na inyong mga kuan. Alang kay yawa kay bayad-bayad. Pila ka mga napo nakabuan mo kay bayad-bayad. Ang interes ana pating taas ang tubo. Di dapat mo bayad ka. Sa man imong gipang dada is ano? Uy, balik kag sir. Ay, kasi ko ay mahilabot na mo akong amo na mo ni gihatag eh. Kabantay katong bayot sa punasan katong nanguhag kahong. Kabayot ba nanguhag kahong baga ba gisudlod ra eh. Ahak ba na sir oy. O gani sa amin mura tagbuang ani Burikat kay kag bag ay. Di ana lang nagkuan akong bag katong imong utang kuan. Ato ko kana pati nang hapo na ka na uto ha. Init ayo. Puandran ka na. Aja isang la sir na kini. Masangla di ko nasangla kwarta. Sangla lang sir oy kay. Oh, musangla ka katong mahalon ha. Oh, mahalon Kana- ka na sir. Kanang ang pinakagamay nga presyo kanang TV, flat screen, kanang Samsung. Na, kuha mga channel, mga Fury, wala ka kuha na lang mga branded na. Sa channel Pure. Na, kirisiray. Eh, siyam na. Channel kini kong panty sir. Oh my God! Channel na sir. Mari sangla ni mo na nabitas. Ikaw sa ilaga. Oh. Ano na lang ka? Sa man tawag ka. Kuan sir ka na. Uy! Mani ako nakuha. Kisi man. Sa kumbana, bisag wa kay brief. Oy, brief sa mo gabanig. Kabaw ka ambran sa brief pa mahalon. Saman. Dikis. Jag. Bench body. Kuan kanang basta ini kay na ubang sa mga brief. Naidaghan ko dito. Wa na maapil sa kuha. Sabi mo. Oh my God. Ha! Purify nga brief. Ngut ka na sir oh. Di ko mo limot kasi mo ka na kay imuha ng Paris. Sa usang tao ka man. Kanang Sa kagabi pa ni iyang gihubo ba kay nagkuan sir nagkuan mabitaw ni sir gilangkat yung gabi sir nabuang ni kumbana mauta ni ko isang na nalangkat niya. sa tao na nga isang lapo ng pantay nga. Kanang pantay nga bagi ka nagkarbon na 2 piso. No, 2 piso na no. Uy, Jasmine lang mo sana. Sa Jasmine. Oo, yun kay gihubo ni may gabi kay lang ko isang na siya wa mo kay brief. Wala ko brief daghan ko brief. Ah, kala pila ko jud kay brief. Sa ko brief. Kiri ay brief ko. Wa kay ayaw na ko ng brief kato yung panty pwede. Ang bago-bago lang. Ayaw na karaan. Pagitag bago dito. Bago man ay god gibira lang ni gabi buang mo to kumbana ay gibira niya na. Sobraan siguro buka. Kapay duga-duga. Isang babae ka pa gitrapo na. Nabilan. Wala remembrance. Sir, remembrance. Imo lang ni sir. Wala ni ko. Kanila ko ah. Uy, mo na ibayan na yabang ka tag 2 piso mo na Kaya yabang. ibayad sir, kaya wala ko ikuan sir. Kaya lang ibayad, mo ka lang na. Uli na dito, kana na kay ibayad. Bate. Kana ina imong amo nga, mga mahalo na basig imong amo, wa to'y brief o panty. Oh, di mo lakan sinako ako, mga branded na akong mga kuan, mga gamit, mga panty. Muna ko yatas kung amo. Oh, Mapatay ko sa kung amo ini ko. patay, pasulo na niya, ipakano.